Pater Cus Titiminio, Pater Cus Dominisus. Takong pagtaod sa balangmaan nga nasa kalangitan, pinag sa imo anak, musigi ng Kristo, Master Manus Grado. Simbahon ko ang imong alang, maghari ka kanamo, tumanon imong pagbuting si yuta, ingon nagtuman kini dito sa langit. O unas tanan, magpasalamat kita sa Dios nga anya kita, nga nakatambong kita sa atong katimbanong pagampo, sa atong matagsa-tagsa, og labi na sa atong mga abyan, og sa mga kinatlong espiritu ug maangil, uban sa mga 7 ka city ka arkangeles, uban sa mga kinatlong espiritu, ug kanatong tanan maigsoon mayong buntag. Labing importante nga kita maulahutay sa atong mga gimbaton, sa atong pag-alagad sa ngadto sa Ginoo. Nga labing importante nga ang matuod nga pagsimba mangigsoon nga mao ang paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, nga kita nahigugma ngadto kaniya, nga magpabili natong pagtuo o paglig-on. Pinagi niini maigsoon, mabot ang panahon atong pagtuo sukdon. Busa lig-unon nato atong pagtuo, pinagi niana, mailan nato kung kinsa ang barog. Isip usa ka sagrado ko senior nga gingon pa nga pagkabalaan. Busa maigsoon, kitang mga tanan sa sagrado Corazon Senior nga dili nato malikayan. Ang uban nagtuman, ang uban wala magtuman. Busa dili nato sila masala, pinagi niya na maigsoon. Usa kita nga moagak ngadto sa uban nga atong mga kaigsuonan nga katong wala nakapadayon, ato silang madasig. Pinagi ni maigsuon, pinagi sa balang espiritu, kita gigiyahan kita sa Ginoo. Nga maabot kita ang atong mga minsay gikan sa mga igsuonan nato nga mga lagyo. Pinagi nga ni kanato sila nga naingon nga nagpasalamat sila kanato tungod kanato ana paday isiis nga nagpadayon hantud karon. Busa atong pasalamatan ang Dios ug atong kuglingon. Pinagi kanato maigsoon, nagpasalamat sila og pinagi kanato nga kita nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nga giingon pa padayon igsoon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Busa dili tanan nga mga tao uban sa itong mga kaigsunan nga mubabag niini, kundi adunay usab uban nga musuporta usab nga ni kanato. Busa kini atong gibuhat maigsoon alang yadtong mutuo og musuporta kay kani atong pagsangyaw og pulong sa Ginoo maigsoon, dili kini ingon nga basta-basta. Kay aduna kitay giisip nga mga sagubang, mga pagsulay. Busa pinagi sa mga pagsulay maigsoon, lig-unon itong pagtuo. Kay pinagi sa itong pagtuo, diya makita nga kita matuod nga nahigugma ngadto sa Ginoo. Busa gingon pa sa kasulatan sa gipadayag kapitulo 10 verse 22, ayaw itago ang mga panagna nga niya nining libroa, kay dool na ang katumanan niini. Busa ato na kini ibutyag. Pinagi sa pulong sa Ginoo, magiyan kita nga ang kaluwasan sa tao tapor tao. Walay amahan, inahan, mangigsuon nga makaluwas, kundili pinagi sa atong pagtuman niini. Kay kitang tanan mo atubang gayud. Busa maigsoon, sama kita sa lumba sa dagan, nga makaabot kita sa finish line. Dili ingon nga maglumba nga kinsay makauna, kundi lumba nga kinsay makalahutay. Katong makalahutay sa finish line mao kato ang mudaog dinis kalibutan. Dili na to maila ang matarong sa tao. Pinagi sa paghukom sa Dios, di makita nga ikaw matarong. Pero buhi pa kita din sa kalibutan, nga galigid pa ang kalibutan, dagan pa nga pagsulay, pagsubok sa itong kinabuhi, pinagi sa itong pagtuo, ug sukdon pa kini niini. Bisan kaniyang bulawan, sukdon pa kini. Kung bulawan pa kini. Busa, mga igsoon, pinagi sa itong pagsayaw sa pulong sa Ginoo, labing importante nga atong gihalad mo ang pulong sa Dios mo atong kuglingon, nga kita nakatuman. Gingon pa sa Mateo kapitulo 5 versikulo 11 nga naingon, bulan kamo kun biayon og daog-daogon
sa mga tao og butang-butangan tungod sa inyong pagsunod kanako. Kung atong pagsunod may igsoon para sa Dios, kung atong pagsunod may igsoon para sa gimbaton sa atong pagtulunan, kung sa atong pagsunod may igsoon para sa atong paglampo, sa atong pagtulunan, isip usa ka miyembro sa Sagrado Konseyo, isip mutuman niini. Busa magpasalamat kita migson kay bihira ara sa tao nga mubarog sa atubangan sa mga tao, isip gingon pa sa sulatan nga ang muila ug moangkon kanako atubangan sa mga tao. Sa to pa ipakita, sa to pa diya masukod nga gipakita ang imong representative sa imong guglingon sa paghalad ngadto sa mga tao, gipailan nimo ang Ginoo, isip wala nimo siya ikaulaw. Busa andam kita nga mubarog sa tong pagtuo kay mobot ang panahon dagan kita apan gamay ra mubarog. Ang pagbarog migson dili basta-basta nga 1,000 kapilo kana nga pagsukod sa imong pagtuo, nga dili ingon nga ang pagbarog nimo nga muatras, dili. Ang pagbarog migson andam ka sa paghalad sa imong guglingon. Giingon pa sa sulatan, kung matuod ka nga pagtuluan nga alagad sa Ginoo hantod sa kamatayon, pinaagi niini mudaog ka maangkon nimong kinabuhi. Nga giingon pa nga luwason sa Dios ang iyang mga pinili, nga pinagi sa nagtuman niini. Kung kita nagtuman sa pagtulan migsoon nga kita matuod nga nahigugma ngadto sa Ginoo, wala kitay kadlukan. Kay gingon pa sa sulatan, ang tao aduna pay kadlok, wala pa kaniya ang himpit nga gugma sa Dios. Busa kung pinagi sa gugma sa Dios na himpit imong pagtuo, nga wala kay gikadlukan. Gawas kung kita nagbuhat og dautan, wala kita nagsunod, kung kita nakaila kita sa tong gibuhat. Kung aduna may mga tao mangison nga mubay-biyay kanato, mangison bisan sa tong puglingon nasayod kita sa tong gibuhat. Dili kita angay kabalaka o ma-discourage sa uban. Tod kay atong gibuhat dili man dautan. Nasayod kita sa tong gibuhat nga wala kita gipasipala nga tao, wala kita gihatakan og katungod, kundi nagsangyaw kita sa pulong sa Ginoo. Isip mo ang pagdasig sa atong puglingon, sa paglampo, pag-agak sa atong tagsa-tagsa, isip usa ka leader. Ang usa ka leader may igsoon mubarog. Dili walay kadlukan gawas kun kini nagbuhat og dautan. Mubarog ka sa imong pagtuo nga pagbaton sa pahigugma ngadto sa Ginoo. Mao kini ang pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kum, taas sa tika. Amen. Ha? Ciao.